Song evermore your voice is raising to the eternal three in one. Come and worship, worship Christ the newborn King. Amen. Greetings. Welcome in joining this divine worship service. Now it is time. Please stand up and let's sing our opening praise, All Heaven Declares. Beauty of the
God is spirit, and his worshippers must worship in spirit and in truth. John 4:24. Gloria Patri. Let us pray. Our God, we adore and honor you. Thank you for calling us to be your people and worship you this time in spirit and in truth. Please sit on your throne prepared by the righteousness of Jesus Christ in our hearts. Please accept this worship and praise. We pray in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. Our hymn of praise is hymn number 37, Santo, Santo, Santo. Santo, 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 Dios me haga manan, maga witaltanan sa kabutagumpa. Santo, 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 Dios me maluloyo. The responsive reading for today is number 6 from Psalm chapter 4, verse 1 to 8.
Sister Jivina will read first, and the congregation, please read afterwards. Tubaga ako, O Diyos, nga manalaban ko, inigsangpit ko kanimo. Sa akong kalisdanan, mitabang kakanako. Kaluyi ako karon og dungga in taon ang akong pag-ampo. O katawhan, hangtod kanusa ang pagbiaybiay ninyo kanako. Hangtod kanusa ang pagmahal ninyo sa mga pulong nga walay bili og pagsunod sa bakak. Timan ibaya ninyo nga gipili sa Ginoo ang matarong aron maiya ug mamati siya sa akong pagsangpit kaniya. Pangurog kamo sa kahadlok og ayaw na pagpakasala. Pamalandungi kini samtang mag-insara kamo sa inyong mga lawak. Ihalad sa Ginoo ang hustong halad og salig kamo kaniya. Daghan ang nag-ampo, madawat unta namo ang dugang nga mga panalangin o Ginoo kaloyiin taon kami. Ang kalipay nga gihatag mo kanako labaw pa kaysa ilang kalipay tungod sa daghan nilang pagkaon og ilimnon. Mahigda og matulog ako nga malinawon kay ikaw lamang o Ginoo ang magbantay kanako. Amen. Let's affirm our faith by ang Kredo sa mga Apostoles. Mito ako sa Dios Amahan, makagagahom sa natanan, magpubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo, niya iyang buktong anak Ginoo nato. Niya gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria niya ulay. Gisakit sa sugo ni Pontio Pilato. Gilansang sa cross, namatay ug kilubong. Nanawg sa mga lubnganan. Ug sa ikatlo ka adlaw, nabanhaw sa mga minatay. Ningsaka sa langit. Ug nakalingkod sa tuo sa Dios niya Amahan, magagagahom sa natanan. Gikan dito, mobalik sa usap dinhi sa pagkukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Mito ako sa Espiritu Santo, sa balaang kapnungan sa mga tanan, sa pakikambitay sa mga balaan, sa pasaylo sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhi nga walay katapusan. Hinaut pa. Amen. Please take your seats. Now we will sing hymn number 23, Silot Kong Tanan. Si Jesus naging mong maluya ho ikaw, magabantay magampo, ukligunon ko ikaw. Silot kong tanan, iyang gibayran, kasing-kasing po karon, iyang ihiluan, nakita kong gahong, ani mo Jesus, may mga nakasala, niya imong gihiluan. Silot kong tanan, iyang gibayran, kasing-kasing ko karon, iyang gihiluan, ang kaluwasan ko na sa grasya mo. Silot kong tanan, iyang gibayran, kasing-kasing ko karon, iyang gihiluan, sa akong pagparo, sa atubangan mo, ang pagkai ko kini, imong gitubos ako. Silot kong tanan, iyang gibayran, kasing-kasing ko karon,
Sister Jivina Balasabas will pray for worship. Dalaygon og maigugmaon na mga Dios, daghang salamat Lord God sa kahigayunan nga imong gihatag kanamo Lord God intak na sa kabuntagon. Ania nasab kami Ginoo nga duol di kanimo Lord God sa tumang pagpaubos Ginoo. Lord God bisan pa man Ginoo sa mong pagkamakasala Lord God ya sa imong tubangan Ginoo. Lord sa among pagkahuyang Lord God og sa among pagkamasupilon Lord God. Lord apan ikaw Ginoo pinaagi sa imuhang bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo nga imong gipadala aron kami Ginoo maluwas Ginoo. Lord, sa imong dakong gugma Ginoo, Lord, imong gipadala imong kaugalingon Lord God para sa among kaluwasan Lord God. O kami Lord God karon isip imong mga katawhan Lord God ug pinili ng mga kaanakan Ginoo. Kami nagaduli kanimo Lord God mintak na sa kabuntagon Ginoo. Pagtanga Ginoo ang tanang babag sa mga huna-huna o kasing-kasing. Ikaw Ginoo mo maghari ka na mo Lord God intak na sa kabuntago nilabi na sa among pagsimba di kani mo Lord God. Nga diin walay Ginoo mga babag Ginoo, walay mga kakulian Lord God. Dili makakonsentrate kami Ginoo sa pag paminaw si mga pulong Ginoo. Ilabi na Ginoo sa magadala si mga pulong Reverend Nelson Munoz, ikaw magkapanalangin si ang kinabuhi Ginoo. Dihogi siya Ginoo sa mong langit nung kaalam o kaibalo. Ilabi na yung mong balang espiritu Ginoo. Nga may magagiya, magapamuat ka niya Lord God. Lord, speak to us through Him, Lord God. Use Him as an instrument, Lord God. Aron sa pagpasabot sa imong mga katawhan, Lord God. Salamat, Lord God, nga ikaw magapanalangin sa tanan, Ginoo, nga naminaw, nigisimba, di kanimo, Lord God, karong kabuntagon, Ginoo. Ikaw, Ginoo, lamang ang ay ngayan, ug takos, Ginoo, nga balikan sa imong mga pagpasidungo, ug pasalamat, Ginoo. Lord, walay luna ang kaaway, Ginoo, nga magsamok-samok sa imong pagsimba, di kanimo, Lord God. Sa pangalan ni Ginoong Hesus, Ginoo, walay panghilabot sa among panagtigom tungod og alang kanimo Ginoo. Lord, dalaygon ka Ginoo, among gisalig ang tanan dungog og himaya diha kanimo lamang. I pray in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. The scripture for today's sermon is from Book of Psalm, chapter 107, verse 17 to 20. Ang ubang mga buang-buang nag-anto sila tungod sa ilang mga sala. Nag-anto sila tungod sa ilang daotang buhat. Wala na sila'y ganang mukaon ug nagkaduol na sa ilang kamatayon. Taliwala sa ilang kalisdanan, gisangpit nila ang Ginoo o giluwas niya sila gikan sa ilang mga pag-antos. Giayo niya sila pinaagi sa pulong o giluwas gikan sa kamatayon. Amen. Hymn of Anthem is number 117, Manluluwas Kong Jesus. Manluluwas Kong Jesus, labaw ka sa kinabuhi ko, ay hirula mong dugo. Pagpipigit ko sa luyo mo sa tanang panahon, paduri ako rayon, punta nga sa gugma mo. Sa luyo mo masaliktan ko ning mabahinong dapit, manduy ako Ginoo, di ako masala. Kay mo saliko kanimo man sa tanang panahon, patuli ako gayon, punta na sa gugma mo. Sa luyo mo masaliktan ko, patubo ang bukma ko. Hangtod niya ang panaw, tapos na buksa bukma mo hugmon. Sa tuluyan mo nga langit nun, sa tanang panahon, patuli ako gayon, punta nga sa gugma mo. Sa luyo mo masalitan ko. Amen.
Now let's listen to the sermon by Reverend Nelson Muñoz. The title of his sermon is Ang Pulong sa Ginoo Makaayo ug Makaluwas. Magamputa sa atong buhi nga Dios, sa ngalan lamang ni Ginoong Kristo. Ama namo nga Dios nga nasa langit, salamat sa imong mga pulong, salamat sa imong hamiling nga dugo. Sa ngalan lamang ni Ginoong Kristo, kay ikaw lang ang mangluluwas, Ginoo sa tanan. Niya kami nagduol, nagpasalamat kanimo. Sa iluha kami, layo kami sa dautan, kasalanan, kaugawan, tanang sidinti, tanang sakita na makamatay. Kanunay antod sa iyong pagbalik, o banig, puyi, tagaig pun, abo, buwi sa imong balang, Espiritu Santo, tanang katawan sa tibuok kalibutan, tanang leaders sa tibuok kalibutan, tanan na mga kaigsuunan, o kanamong tanan. Saligan, pasalamatan ka, mana mga Diyos nga nasa langit, lamat sa impulong humili nga dugo. Sa ngalan lamang ni mong Ginoong Kristo, ikaw lang mangluluwas, Ginoo sa tanan. Amen. Ay ta sa pulong sa Ginoo, kung basahon din sa Salmo 107, verse 17 to 20. Salmo 107, verse 17 to 20. Ang uban nangasakit tungod sa ilang sala. Nag-anto sila tungod sa ilang daotang buhat. Wala na sila'y ganang mukaon o himatyo na. Taliwala sa ilang kalisdanan, gisampit nila ang Ginoo. Giluwas niya sila sa ilang pag-antos. Giayo niya sila pinaagi sa pulong lamang o giluwas sila pinaagi sa kamatayon. Mungkin ang pulong sa Ginoo mga kaigsuunan. Ang title ani na sa verse 20. Verse 20. Ang pulong sa Ginoo makaayo ug makaluwas. Na title mga kaigsuunan. Ang pulong sa Ginoo makaayo ug makaluwas. Diyos sa verse 17, nangasakit sila ug nagantos tungod sa ilang mga sala ug daotang buhat. Diyos sa verse 17, nangasakit sila o nagantos tungod sa mga sala o dautan nilang mga gibuhat. Diyos sa verse 19, sa ilang kalisdanan o pagantos, ginasampit nila ang Ginoo. Sa ilang kalisdanan o pagantos, ginasampit nila ang Ginoo. Yun ay naasa, Salmo 107, verse 17 to 20 mga kaigsuunan. Ang mga mo sumpay nga mga bersikulo, mutabang nga mga bersikulo, nasa Santiago mga kaigsuunan. Basahon ako. Santiago chapter 5 verse 15 to 16. Ang maong pag-ampo nga inubanan sa pagtuo, makaayo sa masakiton. Ang Ginoo, mupaiuli kaniya sa maayong panglawas ug mupasaylo sa ilang mga sala. Busa pagsinugiray kamo sa inyong mga sala ug pag-ampo alang sa usag-usa, aron kamo mga ayo pag-ampo sa taong mga matarong dagkog kahimuan. Mana mga kaigsuunan, matod pa sa pulong sa Ginoo di Santiago, chapter 5, verse 15 to 16, mga kaigsuunan. Kunay nagampo, maayo ang masakiton. Guro, ato ding unahon, ato ta sa doktor, ato ta sa mga unsama makatambal. Nauban, bisag daghan pag kwarta, daghan pag ikapalit og mga tambal or kadtong doktor, matay ra gihapon. Ang Ginoo ra may muayo sa maayong panglawas, kung dunay nagampo mga kaigsuunan. Kinanglan sad mga kaigsuunan nga nagampo ka, nagmatarong ka mga kaigsuunan. Daghan karong nagampo, wala nagmatarong. Naghansang matarong, wala nagampo. Kinalang magampo,
then magmatarong mga kaigsunan. Kay ang mag-ampo ug nagmatarong mga kaigsunan ko, ang masakiton ayuhon sa Ginoo. Ug doon naman siya'y kasalanan, pasayloon sa Ginoo mga kaigsunan. Kay nagmatarong man siya, nagampo siya. Na ipauli sa Ginoo ang iyang maayong panglawas, mahimo siyang maayo mga kaigsunan. Kaming ta adto ta sa doktor, adto ta sa mananambal o sa mga tambal. Karon walay ka paadto sa doktor. Walay kwarta, walay kapalit tambal. Walay kwarta. Luoy kay siya mga kaigsunan. Manang kayuhan o kapasayloan naa lang sa Ginoo kung nagampo ang taong matarong mga kaigsunan. Ang buhaton nga dagkong mga buhat nga mahimo sa Ginoo kung maampo ang taong matarong mga kaigsunan. Mapasaylo ang sala, maayo ang mga masakiton, ipauli ang maayong panglawas kung nagampo ang taong matarong. Kaya matod pa sa 16, ang pagampo sa taong matarong dagko kay kahimuan. Kinala mo ampo ta, nagmatarong ta. Dili lang kay nagmatarong ta, niyawa ta ni ampo. Kinala lang naagining duha. Magampo ta, ug magmatarong ta, ug dagko kayog himuon ang Ginoo. Atod pa sa Santiago, chapter 5, verse 15 to 16. Diyasad sa Chronicles, kaduhang Chronicles, chapter 7, verse 13 to 15. Kaduhang Chronicles, chapter 7, verse 13 to 15, mga kaigsunan. Kaduhang Chronicles, chapter 7, verse 13 to 16. Kung takupan ko ang langit, aron dili na umuulan, ug suguon ko ang mga dulon sa pagkaon sa mga tanom, kung padad-an kog kamatay ang akong katawhan, ug kung ang katawhan nga akong tinawag, mudangup kanako sa dakong pagpaubos, mubiya sa ilang sala, patalinghugan ko gayud sila, ug pasayloon ang ilang mga sala, panalanginan ko ang ilang mga kaumahan, bantayan ko, kini ang dapita andam ako pagpatalinghog sa mga pag-ampo ng himuon dinhi. Karon gipili ko kining timpluha ingon nga dapit diin simbahon ako hangtod sa kanturan. Ngayon na yung mga katalagman mga kaigsuunan, na yung mga mudaot mga kaigsuunan, o na ay kamatay sa mga katawhan mga kaigsuunan. Anong gitugutan na sa Ginoo? Anong gipadala na sa Ginoo mga kaigsuunan? Na ikatalagman, suguon niyang nga mudaot sa mga katawhan niya o na ikamatay mga kaigsuunan. Kaya aron ang katawhan sa Dios mudangup kaniya, muduol kaniya. Una, mudangup kaniya. Sunod, mubiya sa ilang sala. Sunod, muampo. Sunod, musimba sa dito sa templo, dito sa simbahan sa Ginoo. Maragi na mga kaigsunan na ikatalagman, suguon niya ang mga dulon nga makadaot sa mga tao, o mga mate ang mga tao, kay tungos katalagman. Una mga kaigsunan, mudangup, muduol kaniya, para muduol o mudangup kaniya. Kaduha mga kaigsuunan, mubiya silang kasalanan. Mandi na inungda na ikatalagman kaya naamay kasalanan. Nauninuwa, talagman ato, lunop. Tungon sa kasalanan o kadautan. Mubiya sa kasalanan. Katulo, mag-ampo sa Ginoo. Guru, wala na iampo ro mga tao. Bisi na kaistanan. Mampo kag sa dili. Ang kabisi di ginamawa, mamatay na lang ta. Naargya punta sa kabisi. May pa mag-ampo. Kay muampo tag sa dili, di ginamawa ang kabisi. Kay sunan, muampo ta.
Then, musimba ta. Dito sa templo, dito sa simbahan. Kaning upat. Para dili tugutan sa Ginoo, di niya ipadala ang katalagman. Nganong na ikatalagman, para mo dangup, muduol ta sa Ginoo, o mubiya ta sa kasalanan, o muampo ta, o musimba ta sa templo niya, sa simbahan. May naigingon sa Kadawang Chronicle 7, verse 13 to 15. To 16. Sa Corinto chapter 1 verse 9 hantud sa 11 ikaduhang Corinto mga kaigsuunan chapter 1 verse 9 to 11 daw gipahamtangan kami sa silot sa kamatayon. Panaytabo kini aron dili kami magsalig sa among kagalingon undili sa Dios nga nagbanhaw sa mga patay. Giluwas kami niya niining makalilisang nga katalagman sa kamatayon. Ugluwason gayud kami niya sa umabot pang mga katalagman. Misalig kami nga buhaton gayud niya kini. Kung mag-ampo ka mo, alang ka na mo, tungod kay daghan naman ang nag-ampo alang ka na mo, daghan usab ang magpasalamat sa Dios tungod sa mga panalangin nga mo niya unyang madawat agig tubag sa mga pag-ampo. Mundi ni mga kaigsuunan, na ikatalagman mga kaigsuunan, ingon si Paul, apit na sila mamatay, nga nung naikatalagman mga kaigsuunan, ipadala na sa Dios para mailhan nga nisalig bagita niya mga kaisunan. Hallelujah. Dagan kayroon gisaligan sa uban. Salig sila sa ilang kwarta. Salig sila sa ilang kabright mga kaisunan. Musalig sila sa ilang kaugalingon. Then inigabot sa katalagman. Mawala ang naa kanila bisan pa man ang ilang kaugalingon. Ang tugutan sa Ginoong nga nay katalagman, si Paul hapit na siya namatay mga kaisunan. Para ang atong pagsalig dito lang sa Dios, dili sa atong kagalingon, dili kanila mga kaigsuunan, dito lang sa Dios. Kaya ang Diyos ramay makabuhi, Diyos ramay makabanhaw sa mga patay, mga kaigsuunan. Dito ta musalig sa Dios, dito musalig sa kabrayton, dito musalig sa daghang kwarta, dito musalig sa mga doktor, dili ta musalig sa daghang tambal, di ta musalig sa atong kaugalingon, kundi musalig ta sa Dios. Sama ni Paul, nung siya gitugutan niya ang katalagman, hapit na sila mamatay para ang ilang pagsalig dili sa ilang kaugalingon, kundi ngadto sa Dios ang ilang pagsalig mga kaigsuunan ko. Giluwas man sila ining katalagman na karon, bisan pa man sa umaabot nga katalagman, luwason pagihapon sila sa Ginoo kung ang ilang pagsalig naa sa Ginoo. Dili pagsalig sa bisan unsa kundi dili pagsalig sa ilang kaugalingon kundi pagsalig nila sa Ginoo. Luwason sila sa katalagman karon ug sa umaabot mga kaigsuunan. Then daghang man nag-ampo mga kaigsuunan ko. Daghang tubag sa Ginoo ug daghang magpasalamat. Mana mag-ampo kita aron daghang tubag sa Ginoo, daghang magpasalamat mga kaigsuunan ko. Matapadiri sa Kaduang Korinto chapter 1 verse 9 to 11 mga kaigsuunan. Sa Exodus at mga kaigsuunan verse 15 to Exodus chapter 15 verse 25 to 26. Unya nag-ampo si Moses sa Ginoo ug ipakitaan siya sa Ginoo ug kahoy giitsa niya ang kahoy ngadto sa tubig ug ang tubig dili na pait dito gihatagan sila sa Ginoo ug kasuguan nasulayan usab niya sila
Miingon siya, kung sunod ka mo kanako sa hingpit, buhato ninyo ang giisip kong matarong magtamod kamusa akong mga sugo ug magtuman sa tanan kung ipabuhat kaninyo, dili ko kamu kastigon sa bisan unsa nga sakit nga akong gipahamtang sa mga ibtuhanon. Ako ang Ginoo, mao'y nag-ayo kaninyo. Mga kaigsuunan, ingon diri, haleluya, si Moises nag-ampo, mga kaigsuunan, naaman sila sa panginahanglan. Ang tubag, ang paagi, ang solusyon di ay sa panginahanglan. Mag-ampo lang, mga kaigsuunan. Wala sila'y tubig, naay tubig pait. Then ampo si Moises, mga kaigsuunan. Then tubag siya sa Ginoo. Tagaan siya paagi, mga kaigsuunan. Pakitaan siya sa Ginoo. Then yung gibutang sa tubig nga di mainom, pait. Karon wala nang pait, nainom na kay pinagis pag-ampo sa Ginoo. Gitubag siya sa Ginoo. Maotay yung gibuhat ang tubag sa Ginoo, mga kaigsuunan. Ingon siya sa 26, mga kaigsuunan. Kumusunod ka mo kanako, ingon ang Ginoo. Kumusunod ka mo kanako. Og buhato ninyo ang matarong. Musunod ita sa Ginoo, mga kaigsuunan. Umaghimo tag matarong. Ug mutuman sa iyang sugo, mutuman siyang pulong, kaning tulo lang, musunod sa Ginoo. Mubuhat ug matarong, mutuman siyang sugo. Ang uban nga matay na sa sakit. Hamtangan na sa Ginoo, sakit ang uban dito sa Eptuhanon, namatay ng uban. Ikaw dili jud ka tagaag sakit sa Ginoo. Dili jud kanya bisag taga bisan unsa nga sakit, bisan unsa nga sakit. Ang uban nangamatay na nangasakit dito sa Hepto, ipan ikaw, di katagaan niyag sakit. Ug panglitan gay, masakit ka mga kaigsuunan. Ayuhon na pur ka sa Ginoo, kaya ang Ginoo may mag-ayo. Ginoo may mag-ayo mga kaigsuunan. Nabitay, nagsalig sa kwarta mo. Mukuhan day pila ka buk doktor, palit day daghang tambal. Gustuhon nila lang kwarta para sila maayo. Pwede agapon sila na ayo. Daghan sila kwarta, sikat kaayo, bright pa kaayo, mga kaigsuunan. Gusto nilang ilang daghang kayong kwarta. Wa sila na ayo, namatay hinoon. Nga naman, way laing makaayo gawa sa Ginoo, mga kaigsuunan. Ngayon diri, kung musunod ka, huwag magbuhat kag matarong, huwag mutuman ka sa sugo sa Ginoo, kinanglan na kay sugo sa Ginoo para imong tumanon. Ang uban nga sakit, uban nga matay na apan ikaw, di ka tagaag sakit sa Ginoo, di ka mamatay. Palitan gani, masipyat, masakit ka ba? Ayun, rapod ka sa Ginoo. Wala yung makaayo ang Ginoo ora mga kaigsuunan. Diya sa panultihon, chapter 3, 1 og 1, 2, 3. Panultihon, chapter 3, verse 1 ug 3 mga kaigsuunan. Anak, ayaw kalimti ang ginatudlo ko kanimo. Hinumdumi kanunay ang gipabuhat ko kanimo. Makahatag kanimo taas ug maswagong kinabuhi ang akong gitudlo kanimo. Ayaw gayud pagsalikway ang pagkabuutan, pagkamatinomanon, ikwintas kini isulat sa imong kasing-kasing. Mga kaigsuunan, ano na ito naginumdum sa sugo sa Ginoo, sa pulong sa Ginoo, mga kaigsuunan? Ug ato ning gibuhat ang sugo ug ang pulong sa Ginoo, mga kaigsuunan. Verse 3, mga kaigsuunan, makahatag kanimo taas, taas atong kinabuhi, mga kaigsuunan. Muuswag ta. Pero ako sa una, wala po kay pulong sa Ginoo, mga kaigsuunan. Akong matultulan, karbon regyog pasil. Atos pasil, mangawat og isda, atos karbon, mangawat og karni. Kaya wa pa man ko'y pulong sa Ginoo, mga kaigsuunan. Din sa tiyang anana ko'y pulong sa Ginoo niya, akong gituman ang pulong sa Ginoo, mga kaigsuunan. Abot na kog Negros, abot na kog Bohol, tungod sa pulong sa Ginoo. Nakadto na kog Manila, yung kadto na ngay kog Korea, tulo ka semana, dito sa Korea. Kaya naam ko'y pulong sa Ginoo, akong gituman, akong gibuhat, mga kaigsuunan. Naas akong kasing-kasing. Dili na ko mangawat sa una, mga akong nahibawaan, mangawat ra ko. Mangawat og isda sa pasil, mangawat og karnis karbon. Hindi ko kakawat, manguikoy ko sa basurahan para makakaon. Mga kaigsuunan. Yung karon wala na. Gihimo na kong pastor. Gihimo pa kong reverend.
tungod sa atong Ginoong Kristo, mga kaigsunan. Kaya iya magungsaad, ang imong hinumduman, ubuhaton nimo ang iyang mga sugo, iyang mga pulong, mga kaigsunan, dir sa to, makahatag kanimo taas ug mauswagong kinabuhi. Ug kanunay nimong tumanon ang pulong sa Ginoo, mutas imong kinabuhi, patas-on sa Ginoo, paswagon sa Ginoo. Kuwa ko magdahom nga makaabot ko Korea tulo ka semana, mga kaigsunan, tungod kay naaman ang pulong sa Ginoo kinabuhi. Kayang saad mauswag ug taas ang kinabuhi kung naa kay ginumduman, naa kay tumanon, buhaton nimo ang pulong sa Ginoo, mga kaigsunan. Mutas imong kinabuhi, uswag ka. Madagpa sa Proverbs chapter, panultihon chapter 3 verse 1-3, mga kaisunan. Diapod sa John 15 verse 7, mga kaisunan. John chapter 15 verse 7, mga kaisunan. Kung magpabilin kamo kanako ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisan unsa madawat ninyo kini usbon ako, mga kaigsunan. Kung magpabilin kamo kanako ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisan unsa ug madawat ninyo kini. Last na nga verse, mga kaigsunan. Hallelujah. Ingon si Ginoong Kristo, si Ginoong Kristo mo iningon ani, mga kaigsunan. Siya, kung naamo kanako ug akong pulong naa kaninyo, makapangayo mo bisan unsa pa di atong pangayoon. Di lang ko itong nangayo ta, nag-ampo ta, kundi ato po ginimaangkon, ato ni madawat, mga kaigsuunan ko. Uban nga nung sila kadawat, kay wala sila nangayo kang Ginoong Kristo. Masin lain lang ipangayoan, mga santo, mga santa, o lain, uban pa, mga kaigsuunan, di sila makadawat. Mangayo di ta sa ngalan ni Ginoong Kristo. Ug nayang pulong, mga kaigsunan. Ampo lang tanya, wala si Ginoong Kristo, di ta kadawat. Ngayon lang tanya, wala si Ginoong Kristo, di ta makaangkon. Mag-ampo lang buta nga, wala'y pulong sa Ginoo, di buta makaangkon, mga kaigsunan, di ta makadawat. Manang ingon si Ginoong Kristo, kung mangayo mo bisan unsa, kinanglang naamo kanako, ug naa akong pulong kaninyo. Kainig pangayo ninyo bisan unsa, inyo ning madawat, inyo ning maangkon. Mana, mga kaigsuunan, ang pagpangayo di ay pinaagi sa pag-ampo, pinaagi sa ngalan ni Ginoong Kristo, ugnay ang pulong. Di lang kayo niyampo ta nga na si Ginoong Kristo, niya wala tay pulong, niya nasa tay pulong, niya wala si Ginoong Kristo, kauban ning duha. Naa si Ginoong Kristo, ugnay ang pulong, din mangayo din ta, mag-ampo din ta, din ato kining maangkon ug madawat, matod pa sa John chapter 15 verse 7. Mga kaigsunan, John chapter 15 verse 7. Duga nga verse, mga kaigsunan, ingon kayo ang panultihon, mga kaigsunan. Panultihon chapter 28 verse 9. Panultihon chapter 28 verse 9. Kung dili mo tumanon ang balaod, bisan gani ang imong pag-ampo, kasilagan sa Diyos. Puna ko, mga kaigsunan, panultihon chapter 28 verse 9. Kung dili mo tumanon ang balaod, bisan gani ang imong pag-ampo, kasilagan sa Ginoo. Yan lang, nag-ampo ka sa Diyos, nagtuman ka siyang sugo sa iyang pulong, mga kaigsunan. Kaya kung sige ka lag-ampo niya, wala ka nagtuma sa pulong sa Ginoo, lagot ang Ginoo sa imong pag-ampo. Yan lang, para di maglagot ang Ginoo, mga kaigsunan, mutuman ka siyang pulong, mutuman ka siyang balaod, mutuman ka siyang sugo, para nag-ampo ni mo malipay ang Ginoo, mga kaigsunan. Kaya ningon diri, kung dili mo tumanon ang balaod, ang pulong sa Ginoo, ang sugo sa Ginoo, bisan gani ang imong pag-ampo, kasilagan sa Ginoo. Maglagot di ang Ginoo kung wala ni mo tumana, wala ni mo buhata ang pulong sa Ginoo niya, sige kag-ampo. Kinalang kining duha magkauban, mga kaigsunan. Nag-ampo ka, mutuman ka sa balaod sa Ginoo, mutuman ka sa sugo sa Ginoo, mutuman ka sa pulong sa Ginoo, manang nag-ampo ka, mga kaigsunan. Para dili ka kalagutan sa Ginoo, di ka kasilagan sa Ginoo, kung dili malipay ang Ginoo. Kay ningon diri, kung ani mo tumana ang balaod sa Ginoo, ang pulong sa Ginoo, bisan gyud imong pag-ampo,
kasilagan sa Ginoo, kalagutan sa Ginoo. Matod siyang pulong. Dinhi sinulat sa Panultihon 28, versikulo 9, mga kaigsoonan. Nabalik ko na to ang atong gigamit kanina nga verse, mga kaigsoonan. Salmo 107, verse 17 to 20. Salmo 107, verse 17 to 20. Diya sa verse 20, ang atong title, mga kaigsoonan. Ang atong title, verse 20. Ang pulong sa Ginoo, makaayo ug makaluwas. Wala yung makaayo ug makaluwas, ang pulong ra sa Ginoo. Verse 20, ang pulong sa Ginoo, makaayo ug makaluwas. Diya sa verse 17, nangasakit sila ug nagantos tungod sa ilang mga sala ug sa daotan nilang buhat. Nangasakit sila ug nagantos tungod sa ilang mga sala ug sa daotan nilang mga buhat. Maaday na hinungdan nga nung nasakit ug nagantos sila ug namatay tungod sa daotan nilang buhat ug sa ilang mga sala. Verse 19, sa ilang kalisdanan ug pagantos inasampit nila ang Ginoo. Nagampo sila. Sa ilang kalisdanan ug pagantos ginasampit nila ang Ginoo. Nagampo sila, mga kaigsoonan. Manang magampo lang kita kung naay kalisdanan ug naay pagantos ug naay sakit. Musampit tas Ginoo, mutawag tas Ginoo, magampo ta, mga kaigsoonan. Ampo ta nining kabuntagon, mga kaigsoonan, sa ato lang Ginoo Kristo, kay ang iyarang pulong mo'y makaayog, makaluwas. Wala nay lain, mga kaigsoonan. Amahan na mga Diyos nga nasa langit, salamat sa imong mga pulong, salamat sa imong amiling nga dugo, sa ngalan lamang ni Ginoo Kristo. Kaya ikaw lang ang mangluluwas ug ikaw lang ang Ginoo sa tanan. Padayon kami magduol, magpasalamat kanimo. Salamat Ginoo sa tanang kaayuhan, sa tanang panalangin, sa tanang kapasayloan, pagkuha nimo sa tanang kasalanan, kadautan, kahugawan, tanang sakit ug tanang kamatayon. Naghatag kang may panglawas, naghatag kag kumpletong kaayuhan ug naghatag kag kaluwasan kanilang tanan ug kanamong tanan. Salamat sa kanunay ang tutsi magbalik, naguban, hatag, naguban, nagpuyo, naghatag, nagpuno, nagbubo ka sa imong balaang Espiritu Santo. Tanang mga katawan sa tibuok kalibutan, tanang leaders sa tibuok kalibutan, tanang mga kaigsuunan namo, tanang mga pamilya, tanang mga silingan, tanang mga kabataan, tanang mga hamtong, tanang mga bata ug kanamong tanan. Gisaligan, gipasalamatan ka, gikan ug para kanimo ang tanan. Amahan mo nga Dios nga nasa langit, salamat sa imong mga pulong, salamat sa imong hamiling nga dugo, sa ngalan lamang ni Ginoo Kristo, kay ikaw lang ang mangluluwas ug Ginoo sa tanan. Amen. Our hymn of closing is number 502, Walking in Sunlight. Walking in sunlight on of my journey, over the mountain, through the deep vale, Jesus has said, I'll never forsake thee, promise divine that never can fail. Heavenly sunlight, heavenly sunlight, flooding my soul with divine. Hallelujah, I am rejoicing, singing His praises, Jesus is mine. Shadows around me, shadows above me, never conceal my Savior and thine. He is the light, in Him is no darkness, ever I'm walking close to His side. Heavenly sunlight, heavenly sunlight, flooding my soul with glory divine. Hallelujah, I am rejoicing, singing His praises, Jesus is mine. He
sing, praising my way to mansions above. Singing his praises, gladly I'm walking, walking in sunlight, sunlight of love. Heavenly sunlight, heavenly sunlight, flooding my soul with glory divine. Hallelujah, I am rejoicing, singing his praises, Jesus is mine. Please stand up, everyone. Our closing prayer is by the Song of the Lord's Prayer. Prayer for Offering and Benediction by Reverend Paul Kim. Heavenly Father and Almighty God, thank you. Lord, you are our good Father and we are your children. Especially you give us today. Today is the Lord's Day. We join church for worship service. We listen your word. Your word is our spiritual food, spiritual weapon, and life, salvation and eternal life. We keep your word. We keep your message in our heart. And during this week, even during our whole life, we'll apply it and obey for your glory. When we come to church, we bring some offerings, tithes and Sunday offering and thanks offering. We give you with cheerful mind and thanks mind. Accept our offering and use it for your glory and for the kingdom of God. Remember all members who bring you and give you this offering, and bless them heavenly blessing, even earth blessing. So when they live in this world, their life will be abundant, plenty. Bless their business, their job, and give them good health, more wisdom and knowledge, more faith, so that through their life, your name will be glorified.
The kingdom of God will be spread continually. When we use this offering, many people want to believe Jesus Christ and get the salvation and eternal life. Bless all of us. Thank you, Lord. I pray in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. Now, may the grace of the Lord Jesus Christ, who will come soon again, and the love of Father God, who sent His only Son, and the fellowship of the Holy Spirit, who be with us and protect our life, and lead us to eternal heaven, be with you all and your lifetime, and in this Cebu, the Philippines, and Korea, and Korean Christian churches, and all missionaries and evangelists who proclaim the good news of the world, from now to forever and ever. Let's put our hands on our heart and confess together. Akong ginoong Jesucristo namatay sa cross para pagpasaylo sa akong sala. O ginoong Kristo Jesus nabanhaw para sa akong kinabuhi walay katapusan. Amen. Please take your seats.